Ikaw ang una ni chat niya. Ikaw ang una ni chat. Ikaw ba? Puro rugyot panangil jud. Ikaw gani dira. Unsay ako? Ha? Unsay ako? Ikaw nang una ni chat. Ambi mo cellphone, B. Ambi mo cellphone, B. Ikaw ang una ni chat. Kay nga ano ha, kanang sige selfie ni mo niya, daga mangumit ng mga tagulilong, na kay nadunggan ako? Wala ko'y nadunggan kay wala kay reklamo kay busy ka sa lain. Wala kay nadunggan ako, kay dili ko para ni mong perming gabula ng baba. Wow ha? Ako pa? Kinsa tong murag bata nga nasuko nga nay ni wave nako. Di ko masukog, wa ka ni wave back. Diina na tikaw nga pag-tap na ko sa home, ang natap na ko ang wave back. Ano man ka, oy? Ako kita yun, masulod ba ko yung bulsa? Nara na ni mugmutuo ka og dili. Taysa, ay balihang storya. Ngano ni chat man ka ni Christine Mulahutay. Nawarag ko o. Di ba yung mga giingnan na ibaligan yung lipstick sa online? Nya masuko ka mo chat kog laing bayi? Alam ba silang KitKat ang baligyan, ana? Duy, ka na imong nawong. Niingon tabangi ko, gitabangan manuon ko ni mog duot. Unsa man paghalin anang imong chat niya? Hi, where do you came from? I jud ko love the baby love. Ikaw ba? Kano yung pagkasulusa? Ibutang sa lugar? Ikaw ibutan ti ka sa banga og di ka muundang anay pamayi. Lala, namayide ko. Huwag namayid ba ko, wataw na utos di mo ron? Visit jud ka. Ikaw, girlsit, bug ka. Bayidor. Dili, abi gwapo bayidor na. Asa ana? Asa dapit? Asa ang gwapo ana? Ja, Pilingon, may paywati ka sugta before ta nagkita. nakagisugot man ko nimo. You know, was an opportunity that you can miss. 50% off, buy one, get handsome. Wow ha! Confidence by the confidence. Mas taas pa nimo. Ay, maninood. At least ako tinuod. Ikaw, I don't even know throughout our relationship if your love was true. True? Depende na ni true ka. Kay kung ni true jud ka, di true yun na, di ba? Di na ko oy, bahala na ka. Bahala po kayo, wag kita. Kinsa gud imong gisaligan ha? Wala man. Ani pong naa, magani ang ako rag kagwapo. Muna nakaapan nimo kay manguyab kagwapo niya, magselos-selos ka. Abi ni PM ko ato niya na may dayon, di ba pwede nang utanan ako asa ila kay para ma-check na ko pila lang shipping fee ug order siya. Halusot. Palusot na pod, tanan na lang. Ug dili ko mutingog mo walk out ka nya, mutingog pug ko. Maglagot pug ka. Bisay nana ka, gisabot ti ko baby loves. Naragya pong dre, di ba? Pati ko biya baby loves. Ug ako'y plano mo biya nimo. Love you baby loves. Ako ra tang hangyo nimo. Nasa ligi ra pug ko. Kay gwapo rin baby loves pero dili ni bayudor. I don't care